Asa ka, sir? Sakay ka, sir? Asa ka trapit? Ato ko pahatod sa merkado. Sige. Yun na dong. Pila man katuig ning gagama aning building ah. Kaning building ano, sir? Apo kayo, mga paskandaan na eh. O dong kana. Ano yan? Armiho Hotel? Mao ba? Pila katuig na paghuman niya ng building ah. Oo, katuig na, sir. Nauman. Hala kadugay no. Dito sa Amerika. Dolor na kaadlaw humanon. Iya din human dito, no? Oy, kinadalian na kayo mahuman. O niya ang kasada pila po katuig ni nahuman. Tersada, kaya kayo human, oy. Mga... Oo, katuig. Sana human yung kamadaan eh. Sus marahasip kadugay bayaan sa mo sa Amerika. 5 na kaadlaw humanon. Dali ay, human ka, no? Kaya nang mga ekipo dito. Dali na kayo mahuman. Kinintulay pila po katuig na human. At yung kulay, sir? Sa, ganiha, paglabay na ako. Huwag pa man to? Karon, na naman? O siya, mabuang ko ba yun?